Uy! May gasal oh! Uy tay! Ang gasal ka tay! Asal lagi ko ani, kung gusto na akong pag-asal na ko ani. Kay ang akong asawa god, gusto gyud mag-asal ko. Kay sintaan yus na ko ron akong birthday, karong adlaw. Di siya mosugot og di ko mag-asal. Nya, diskupyado kay ko aning pagkuana. Lami lagi na mo lechon tay. Puwa kayo. Diskupyado ko ning pag-asala. Ano man? Kining akong asawa 22 anyos. Nya ako 60 na ko. Oh. Nya ang giimbitar. Siya may giimbitar anang kunsihal man sa Agsunot. Sa bukid sa Agsunot. Kunsihal po dito sa bukid sa Sudlon. Nya kay mga batan ng mga kunsihala. Nya ang akong asawa 22 anyos pa. Kaya na kamati ko na ko ani. Luya na ko ani ay. Di unta ko magasto ron. Nya paggustoon niyo po kay paarion niya. Wala may gaston mo karon tay. Kakuda ko ning kuano ay. Wala man yung ordera tay. Kana siya, jeans na siya. Worth it na. Worth it kay na sala. Ano ni siya? Nya king ako asawa, akong ilang kong hobgon ba? Ilan akong lipat-lipaton? Oo nya. Maka dali ra ba ko maka ako dito ko inom ron. Kaon na ko ako sabay lang ko kaon di ko inom. O jud tay. Akong bantayan ako na akong asawa. Kana akong asawa, piring gwapahan na 22 anyos na. Nya ako 60 na ko. Doon lagi may pagtahap ani niya ba? Panyo ko, diskumpiyado kay ko ani. Ano ang diskumpiyado mo ka tay? Kay di man gyud ko mag-asar ron. Anya. Kontra gusto dani mag pag-asal karon day. Di mamugos mo niya, labman ako ginang kong asawa ko. Di mo asa di mo asawa ron tay. To pa, yung duty pa. Naman sa call center ko dito sa Uy, IT Park. wala pa di mo asawa tay. 22 anyos. Dati gulang na lagi ka. Dawat sa kasa? Ang buto, gapas naman ako sa akong pagkamilyonaryo ko na ako god. Daghan ka kwarta tay. Pwede ko mangayo dagang may lang tay. Na mag-time deposit man ko na ako dito sa bangko. Sa bangko. Uy. Oh. Hulang unta ko tay wa kay mo order ko lechon, dami na mo lechon tayo. Rubinjo Lechon. Silingan man na mo. Oh. Pwede man ka ma-order, pero pila may mo ah. Da. Kini siya, Disney, kinako man kayo ni 60 kilos man eh. 20 kilos ini kayo. Dako ako ni tay. 60 kilos man eh. Nya, muluto ni siya. Nana sa mga 35, 38. Ah. Para pangkuan man guni. Para man guni pang chop dito sa pan-display dito ba sa kuan ba? Syudad ba? Kaya naman ko'y naman ko biligyan sa anik inasa din sa Ayala gud. Nasa Ayala hotel din sa kuan. Na maluto na ni karon tay kay mo paabot yo, kaon na lang ko. Okay ra mo kikaon ko tay. Di mabutong mo na di man gini pa. Kuan di mabutong ako asawa. Uy. Kay to man sa call center. Sila rin magkuyog, pero sila atong konsyam sa Agsunot. Gwapa ka kasawa tay, gwapa tay ka kasawa tay no kay. May buhong bitaw ko, di man po ko. Sa bata pa ko, daghan man po kayong mga babaji nga, naggukod sa ako mag-una ko, maggukod sila sa ako mag-una ko. Karong na, idara na ko, kuya buyag, may pagkagwapuhon man gihapon yun. Nakasawa yung ko 22 anyos. Yan na siya sa call center. Kay di mo tada ko napatrabaho nga magtrabaho man siya na ami kundo. Ano? May speedboat din sa Santander. Naman may beach dito sa kuan. May alkoy. Gikan sa dalagit baka naman dalagiti ba rin? Alkoy man natin. On. Pero hapit mo sa on. Na may beach din ha. Ano dato di ka tay? Mansiloy Beach Resort. Siloy Beach Resort. Siloy Beach Resort. Ako na ipataon dito tay. Pwede ko maka-discount ante kung mukuan ko. Welcome kayo wakibaya dito. Wakibaya sa entrance. Pre ko tay. Pre ko ane. Pre na atuan ko dito. Karon mukaon ko pre ko ane. Di man ako 60. 60 anyos kurong adlaw. Pero maminti pero magpaabot ang maabot ako ang may love. Kay duty pa mong good. Sato ba day kung maabot Pero, ako man din ipaluto sa ako ang mga tao, di man musugot. Kay ang gusto gyud niya, nga ako gyud patuyo ko niya, ako gyud magtimplada tanan. Ana. Kay naman ko daghang tao, masugo. Crispy ni tay. Kuan man
Di mo gimusugot akong misis kay Ano, hindi mo sugat ay? ako gyud ko na ipatuyokon kay di siya ganahan og pan. Ah. Mura kagahan man ko ani. Pero Kagasa. akong panid-ana na sila kay Ano, ikakip. Masig, magkuyo ko no sila karon. masig ginawa ni masawa tay. Gani siya sa kuha nga. Kuan mo off siya mga alas 7 sa call center. Then magkuyog na sila atong konsyal sa Adson na. Masig ginawa ni masawa tay ha. Ako lagi panid-ana di ko mo inom ron. Ah. Handaan mo na ako to ako ang kaya ko ang pinuti dito nga lagari to. Nagari. Oh, pinuti nga lagari. Ako tong kanon, muhan niyo ko nimo. Ano man? Na ako kang sildoan og tagaan na ko og 30,000 ang bulan. Pagpaniid sa akong misis. Pagpaniid akong misis. Ano? 30,000 ang bulan. Oo, di kasali yung misis tay. Di mo nagtatahap ko. Nagtatahap ko kay kanang gikan siya sa trabaho. Hindi mo siya kapoy ko no yang Lawas? lawag ginakain na pagtrabaho. Muhag ko siya. Dili Diya siya. mo kong isip ko kay kapoy ko no. Ala tay. Na bata pa biya na 22 anyos pa. Nya ako kay strong man kayo ko kay sa 60 anyos na to na may gitawag og Maxman. Maxman. Ang mga akong gigamit na Maxman. Oh,